Kanang istorya dahil kanang iring banha kayo kanang jirjir sila magturjak pa sa di pa sila magturjak dahil mag making love before pa dayana manang banha din ng iring bae ug laki kay kanang laki ay gasing hanyo niya sa bae na English speaking man na sila kanang iring laki maingon na sa bae nga before pa sila magturjak mahanyo ng laki maingon na siya sa bae nga no no ang tubag di po sa bae ingon sa tomorrow tomorrow mana maglalis sila nag-ingog no no tomorrow tomorrow mana nga sa dugay ng lalis ana maigo gid dugay ang bae maturjakan gid siya mana nga nagkaigo sa bae maingon ang babae wow mana siya mga bro.